Muna siya. Muna ko ibutang. Saksok naman ito sa kikiam. Ito ka mga kalus-lus. Isuon na ito nito eh. Okay. Yes. What's up sa inyo mga kalus-lus, no? Mingaw tayo dire kami kanay ay karon. Tulog itong isa kay kapoy gikan mo miguan hapon ko na birthday mi ba birthday sa kong mangkon. Medyo mata no. Medyo overhang ko ta gamay. Nga palabian og ilong. So since kami raging duha dere, mingaw man, nglako mo sila mama good. So kung na ko ba kanang naamanggoy ka nang nakita lang ako sa Facebook no kana bitawng kuan katong Loy up rank. Nakita ta dito sa ref na Loya sa tong butang naglamas kung sa tong mahimo nga pagkaon nga pwede Loya. Maong gud ako nakita karon trending ba sa social media. So try na to kay ay. So tama-tama tulog pa siya pero bago na lilion sana pa siya dito. Kasi ni mata na batik-atik ni cellphone na. So, let's go. Ko yung baju Loy Bombay na lang. Bilin na riba. Gamay sa kita mo na kung gamay mo gamay may Loy ay mo fried chicken. So kini ako nakita natay kikiam. So kining kikiam ato aning lutoon pa ito na to niya hiwaon na to nipis. So bago na ko sa ning panon ko sa ning pa sa humukulo kay gahi kayo naka ice kayo. Kawan mga kalus-lus ako ning hiwaon. Ako ning hiwaon og gagmay nipison ko ring mayo ning Loy ya tapos ipalaman ako ni sa ning kikiam. Gamay lang kay nga hiwa. Ya ipalaman ako ni sa kikiam. So mga maghimo tag mga duha ka kikiam. Dito na to ipalaman. So ako sa ning hiwaon. Ni mata. Nakamata. Uy, pero hinayan ako akong tingog. Hinaya na ako. Lang ko. Kuwalan taguan. Tingnan niyo. Muna siya. Muna ko ibutang. Saksok naman ito sa kikiam. Ito ka mga kalus-lus. Isuon na ito nito eh. Kikiam akong gihiwaan rin sa tunga. Gihiwaan ako doon sa tunga. Isuod rin ako. Isuod ng Loy sa tunga. So, ihungit mo na ito ni siya. Para di mahalata ba. Ihungit na ko. So, lutuon na to ni. Duha ni kabok akong gihimo. Let's go. So, mga kalus-lus, nakamata si ay na dito ka kung gisugo na ako. Gining mantika. Kaya wala ko'y mantika. So, nung tanda siya sa kuha kung nung nag-video daw ko. Kung sa daw kong gihimo, ano kung nagluto ko kay Kiam. Kaya gutom ko. O, kunya, bantay na ka. Bantay na niya. Si ay napadito sa kay mama. Nila mama. Nagchika-chika pa siya dito. So, kita luto sa nato ni. Yan, katong duha nga espesyal. Unya na to. Last na to luto. So, na? Buko Diyos. Oy, thank you. Pagatas. Paduga. Kau kakikiam? Huwag mamilin ka. Tawagan tayo pa naluto. Di ba? Kau na siya kikiam. Tagaan pa tayo Buko Diyos. Ay, kabuutan. So mga kalus-lus mo na itong lutoon ko ng duha. Mo ni last. Hawdan ninyo ha. Good luck. Good luck ay. So mga kalus-lus success daraw. Mo ni ilain ako ni direra ni Dapita. Pa pili niya mahalata. Dito ako diri giskilid. Special man silang duha. No, nakasulod ako pa nang iduotog mayo pa para dili niya makita. So ako po din siyang ipatalikod. Kita lang sa inyo. Sudah siya. Moni silang doha. Yan na ako. Kailangan nakakuha na siya. Pinana lang na. So, maghimo po tag sauce karon. Kaya special gud ni. Hindi akong gimo nga sauce. Tapos mayo. Ano siya? Basta mo na ni.
Yan ba tanong ketchup? Patalawan na to atong gihimo nga sauce no. So ay tilawan gud ay og kuan. Sa mana ko. Sauce ba? Wala na ilang eh. Tilawan gani no, mogi ipakita yan ako. I-rate na to kung unsay kuan, kung unsay lami aning sauce nga kuan. Unsa man ni? Kikiam gani kuan. What is the ano? Ansa ang sauce? Oh. Kuan. Made of Mayo og kanang kuan. Mayo og kining san ni? Butang. mayo of. Mayo gani og ano? Be, sige na be, asa naman. Di lang gani diha. Ito slow diri deep. Teka. Nga? Teka. Okay ka? Naman ni ka. Unsa ba? Naman ni ka ng Unsa ba? Lami dili. kanang kani oh. Unsa mo na? Ah? Abisi palaman na niya. Masi na ni palaman. Oh, Sa ginger. Luy aba. Sa mukha uy kaluod ani. Ako ka din akong paa. Nakuan good. Giusap. Skot. Tanan ni naay nana? Ha? Ha? Tanan? Wala, dili. Mong kuano nimo, tagnaon nimo asa. Tagnaon niya. Dadeng, ay tanaw. Bawal check up, kaon dito. Wala naman, isa naman ka buo. Isa ka dito. Isa ka, mo kan ni. Kani usang po ni. Ha? Po. Natulog na ba dyan? Dili ano kahilom. Bo.